Choy. Choy. Saan? Grabe lang adlaw ah. Pagtikid ko. Kagahapon ng basketball. Pero di mi, magyaga-yaga ang kauban. Wag yun ko lang takarong adlaw ah. Pagtik yun ko, buring na tayo. Ngayon pa mga kla. Kita pa. Ha? May bayad din na pamakla. Oo, gad na. Kapoy-kapoy, ana. Pila pag nisugot anak, Choy. Depende ka na sa performance. Kung nangusog ka, 500 yun na. Pero kung paluya-luya ka, 150 lang na. Mau ba? Unsa man? Uy, Choy, noon sa kaman. Ha? Isa lang, may napakusok ton. Magbayad day na. Butang na ako sa inahinay. 150. Kanya, i-times na ako sa 5 kaadlaw. Na ako'y 750. Kanya, ay nangusog mong gigwato ba? 500. Kanya, i-times na ako sa 5. Na ako'y 2,500. Kanya! Karon ba? Ako'y patagay ani karon. Magkakakag karon. Gampang gyapon ko. Sarang mga lalaki dili ano maibog sa ako. Ay na nga, di makapangit ang gwapo. Ang bakla karon. Hain daw ko na ni karon. Mga lalaki na. Bakla. Di karon. Bago din ako. Kawanay na. Kumusta ka naman? Okay lang. Okay lang ko. Unya, ang bayad. Sabay bayad ba? Ay? Ang bayad lagi. Bayad ba? Ay? Lain naman ka? Usa, di ko ang bayad. Bayad ba? Ay? Lain naman ka? Di ka gito bayad. Eh, Jod! Dili gito bayad. Dili, Jod! Dili di ka ang bayad ha. Ayaw, unsa na! Okay. May sakit.
Di ka gid mamatay bakla ka. Para pag kung bakla ka haren, patay ka lagi. Sayaw mga toy, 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 toy.